Activated na ang Regional COMELEC Campaign Committee kung RCCC sa Davao Region. Sa pagkaginabi sa Armen Davao kang Attorney Gay Innumerables, COMELEC 11 Assistant Regional Director, nitong Huwebes, Pebrero 10, 2022, nagtagbo na ang ilahang buhatan uban ng Department of Interior and Local Government 11, Department of Health 11, 10th Infantry Division, Philippine Army ug Police Regional Office 11. Ang RCCC, they will act on request for permit to campaign sa ato ang mga kandidato, that's for national candidates. National candidates lang for the RCCC. Kasi ang mga local candidates, dito sila mag-file sa ilahang application sa PCCC or sa CCCC or MCCC. Sumala ni Innumerables alang sa mga kandidatong mupahigayon og kampanya, meetings, rallies, caravan, motorcade, kinahanglan kining mo apply sa RCCC. Sigon niini kinahanglang istriktong matuman sa kada election activities atol sa campaign period ang IATF guidelines ug category level sa Davao Region. Ibutyag niini nga gitahasan ang mga barangays nga magmonitor ug musumite og report kung diin gipahigayon ng aktibidad sa usa ka kandidato. Subay niini sulod sa 72 hours kinahanglang musumite usab ang mga kandidato ngadto sa COMELEC Campaign Committee og Certificate of Compliance sa mga regulations. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Aimee Genita, Tatak RMN.